Hiyoooow Kuys At. Ngayon ay mag-vlog tayo ngayon. So, pupunta kami sa Supremo Restaurant. So, punta tayo sa ano. So kasama natin si apoy na magtangalag si Pormento. So pauban na to siya sa vlog. So try natin paubahan ng ibang guys. Karon guys ay what to na karon. So nagkuha na to sa sakyan. So na natin yun. Yun niya sa dito. Igahanda. So karon guys, so nana sa dito. Deb, you are vlogging, man. Mana si instant noodles guys. Tingnan nyo guys, Paranta ngayon. Paranta ngayon. So sana naman guys. Tignan nyo yan, nag-iyosi. Tignan nyo yan, paranta nga ang pupik. Nag-iyosi ang pupik. So, si Debo. Si Dave Pormento, bagong gising. Go, go, go! Naisip mo. Sira ka? Naisip mo. Sana? Yo, yo! La, la, la! La! Gago! Gago! So, parang guys, nangita sa mga training ng mga channels. So, nag-like guys. Ay, click diri guys. Click diri guys. So, guys. Kanyi bakit diri guys. Kabalo lang mo guys. Kanyi kakit diri guys eh. Tingog pa guys. Tara guys. Manay record na mo guys. Pwede ka makahanap dyan guys. Kung gusto ninyo guys, namahanhin mo dito. Subscribe ko guys, like. Chat lang mo guys, makahanap ka dyan guys. 3am challenge na dyan guys. So guys, mukhang pupunta na kami. So karon guys, kato na karon. Deb! So, guys, bagtik buhok guys, oy. Bagtik nagbuhok guys. So, tulog ko aircon. Ha? Tulog ko ba wala gaon ng aircon. Tro. Tulog kasi ako, hindi naka-on yung aircon. Tangina, ang init. Galit na galit ang putik kasi hindi daw natutulog daw siya, hindi daw gumana yung hindi naka-on. Ay, hindi pala naka-on yung aircon. Galit ang putik daw. So, gusto kong i-rewind ang nangyari. Ano? Gusto kong i-rewind ang nangyari. Gusto daw niya i-rewind. Kasi na, ang init ang ulo ko. Ang init daw niya yung ulo niya. Ang inat.
Parang tangahan putik, oh. Wala. Nakakapagsalita ka pa ng ganyan. Oo nga eh, kasi parang siya Parang siya daw yan. So, ngayon guys ay magsusuper science challenge sa'yo ngayon. So, Dave, ano yung mukha mo, Dave? Nun? Ha? Beb. Parang tangang putik.